Kumbati ka ng budis. Ipagnaw-naw. Ay, sa kay ipakita man ni Rupino. Bitaw. Og ni kuan katong usa singa nato takya di katirin. Kare si kuan Madam Rosalina. Ipakita man Marlinda ni. Basi wa po to si signal. Abaw. Di ao daghag pagkaon dire. Ipasana po ng lilin. Buina po si lilin. Si Mama. Dali namin tawag lilin. Hi vlog, welcome to my guys. Welcome to my Ikaw yung focus sa Iinit na niyo. Iinit na. Nasus Marie nga, pa-subscribe na. Romary Milena, Subscribe, please Rodel subscribe and like and share. Bulano ini. Rodel Boholano and Marvin TV. Masa, lahat ng ganyan tukan. Yatik. Dahil dilen. Parera na silang iko. Bitaw, hi guys, mga unta salad. Ang bilang pa. Abi ko ina kung paano. Walang ring ano nga naman kasi ana. Ayun dito ba? Iiwan ka. Tama na mo. Iwan ka. Ay, iwan ko doon sa bago. Ay, kaya tawa ko. So isa kami na to. Asa may kwarta ilang katahan nimo. Grabe dito pa misti na wala.
padala, ini ka di mare. Padong na kulakaw, ada mo motor. Bitawag ko nila. Tama Ah, ka. man. Padong na. Arag kulira. Hindi, matawag kasi ako sa police station. Hindi na, kuda. Pakon yung mata ka, uy. Ay, ay, kwarta, uy. Ibibibyo, pinagin ko. Grabe, bibibyo. Kaya nagpapalit na lang, nagutaw sa dalaw. Dahil ang saling balag mo, tumataw sa akmatak, nagpanakpan. Dahil sa liwan naktaw ka. Muli kang matakaw, uy. Ang saman tayo, kwarta, uy. Gigan to joke na din. Pisti mo kang fixing lang eh. Grabe ka iya, dia di mata mo. Ato ara man dito. Ngana. Dari. Damo ko record, demi ko ha. Di nag-record ko ba? Isa ko na nawag ni ang record ang tingol. Hi mga dod, welcome back to my channel. Karon kami sa Gabunjag. Kain tayo, cake. Lami ka adyo. Hi mga dod, welcome back to my channel. Karon kami sa Gabunjag karon, Andawa. Day am kusinira, guwapa. Day koan ubod. Oy, Di apoy. mga babayan. Hani may tawag dami. Bang-i, pansit ay. Oy. Dali na mo mga bata. La, kaon. Swerte naman kay ang pare kay. Ano na palagay Day among bagong bisita gikan pa sa Hong Kong. Nay cake, tag 20 kanong hiwa. Dia among kinagwapahan nga kusinira. Daghang pagkaon. Dapat si Sir Rakim. Kaingon na naman ko na Ang akong sister si Rosemary. Guwapa kaadyo. Dia si Madam Tata. Abot kita na ni Manang naniro kay amo ni share. Mailan. Bye-bye. Hi sa. Ingna. Hi Migs, kana ba? Tabang isa din. Di ara ako rin ako mga bata. Tao daghan. Ako din. Ikaw. Ikaw. Mga bagets. Di po yung mong kuan, gunner sa kuan, Tanduay. Si Peter Lakbayo. Cookie.